suki na atay mga labas sa banyera bag upag yun ni nga gihawas daghan ta og klase mao nga pagpili na isda nga gwapa lami pa sa tindera naay isdang gagmay naay isdang dagko special offer libre hiwa og hinlo ayaw lang palabig hangyo kay malugi ko kaya kung puhunan ra ba inutang sa turko suki suki nga makalugi utangon hangyoon puhunan dili mauli suki suki nga makalugi